Unya ni amay gitext din he, no? Dili pa ning hangyo ni nga tubago ni karon kay maminaw mo. Dili pa ni matubag ron kay naatay mga gipadayunan pa og tubag. Mo text rami og tubago na, no? Okay? Sir, mugreet ko og happy birthday og happy listening. Kang Manong Buning nga kanunay nagsunod sir aning inyong programa. Mutuog gayud ako nga kini nga programa adunay kahayag nga ginadala tungod kay nakita gid nako ang kausaban karon sa pagkatao ni Manong Buning. Salamat ani nga programa sir og unsa man gani ang makab-ot namo nga desisyon magpahibaw rami diha sa inyo. Thanks, Sir Merced sir. Okay, daghang salamat Sir Merced. Well, patay basahon. Happy Sabat Bra John. Nagmalinampuson ang amo nga gibuhat nga bautismo kaganina. Congratulations sa 15 ka mga hamiling kalag nga midawat sa santos nga bautismo. Una, Brother Maximo Maki Istoy. Ikadua, Brother Simber Amoroto. Ikatulo, Maria Amoroto. Ikaapat, Mary Claire Amoroto. Ikalima, Shimar Amoroto. Ikaunom, si Roriani Iranyo. Ikapito si John Del Rins Iranyo. Ikawalo si Esther Joy Temblor. Ikasiyam si Kenneth Talon. Ikanapo Diana Amoroto. Ikas-11 Ilsa Posible. Ikadusi Jumalin Labaho. Ika-13 Cheryl Birangking og ika-14 si Romel Borromeo, ika-15 si Divine Villanueva. Daghang salamat usab kay Pastor Jacob Suarez nga mao ang nag-administer sa mao nga bautismo tungod kay dili makasunod sa biliran border si Pastor Tarite apan ang Dios daghan og mga pamaagi og nagmalinampuson gyapon ang mao nga buluhaton. Dagang salamat og welcome sa Bool Church. Okay, dagang salamat, no? Congratulations sa 15 ka mga hamiling kalag nga nagkanana ang dawat sa bautismo ubos sa pag-appreciate ni Pastor Jacob Suarez. Ya, Pastor, salamat. Unya, kumusta mo diha na tanan uban sa imong pilalang asawa si Ma'am Nili Suarez. Okay. Sir, good AM. Sir, na ako'y kay pangutana ba ni? So, dili lang usa nato ni kuan taga ato og kan amay gipadayon na natugtubag. Okay. Ato sad ning kuano ni basahon pa ni. Okay. Unsa ni? Sir, do na lang mi ipang pangutana gihapon ni. Dili pa ni nato matagaan og pagtagad karon kay naa man tay gipadayunan nga tubagon. Okay. Sani Brother Libe, ugma na lang po ni gabiin nato ni kuanon ato ugma sa gabiin na lang ni nato at pangbasahon pod. Okay, daghang salamat Brother John. Ato ning basahon maayong gabi diha kanina sir. Salamat kaayo sa inyong mga mensahe. Mata gabi nindot kayang pamation ang pulong sa Ginoo. So thank you kaayo sa inyong kanunay pagsunod no sa atong tulamanon nang hinaot mi nga kanunay mong magsunod. Kaniya sa dili pa ta mobasa sa pangutana higala ato usang tan-awon ang mga higala nato nga ning lantaw karon no. Kanya naa sila mga messages ni sa ato nga Facebook Live. Brother Joel. Okay, salamat Brother Libino. Onya mayong gabi dahil itong mga higalag mga suking tigpaminaw nga nabot sa tong Sibya karon. Pinagi sa ato ang radio o gingon man sa ato ang Facebook Live no. Mayong gabi kaninyong tanan og welcome sa atong programa dinhi sa kahanginan. Onya mangayo tag dispensa diha ninyo karon nga nadilatar ta og sugod kay tungod sa kakulian sa mga kahimanan nga atong gigamit karon dinhi no. So basig natingala mo nga dugay kita nakasugod mga 13 minutos gikan sa alas 6 gyud. So ato tong gi paningkamutan dinhi nga makahimo kita sa pagsugod.
Okay no, diya karon nato nakiguban nato sila si Darren Joy Bitos ang ihang nga message. Good evening. Niya diya sab si Eduardo Mondongka. Niya gikan is Brazil ang ihang message. Hola bom dia Irmaus agi Eduardo Mendoca directamente de Brazil Feliz Sabado. Korang na ilhan or na sabtan Brazil og ang Sabado mao ra gyud. Niya diya sab si Sister Delia Tirana sa Naga City ang ihang message. Good evening yung tulo watching from Naga City. Diya sab si Brother Joseph Kimno. Mayong gabi usab diha kaninyo sir, Pastor Joel ug tanan nga naminaw ug gatan-aw sa live karon. Mayong gabi usab diha kaninyo mga igsoon. Mga igsoon ko ni Kristo Jesus. Among gikauban ganina sa pagsimba sir. Sila si Pastor Joel at Pastor Elias Coyos nag-abot gyud sila ganina didto og salamat sa pagbasa sir and God bless, keep safe sa tanan. Niya diya sab si Brother Arnold Pistanio Villeta diha sa Lambusan ihang mensahe. Good PM Pastor og Brad John, Brad Libby, loud and clear. God bless natong tanan. Okay, salamat sa feedback no. Niya diya sab si Brother Will Tumakas sa Iloilo ang iyang message, I'm listening. Okay no, niya sa pagkakaroon mao pa niya itong nakita din sa ato ang screen sa ato ang nag-view gyud. Niya kadtong nag-message wala mag-message ato sa gihapon tong basahon niya itingob lang nato sa panahon sa pagtubag sa pangutana. Sa pagkakaroon ato sang ibalik ang panahon diya kang Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother Joel. So adto ta sa pagpadayon higala ato ning basahon ang pangutana nga atong entertainon karon. Mao ni pangutana, good PM sir. Moingon man mo nga SDA nga kamuray husto. Nabay mabasa sa Biblia nga kamatuoran analin. Okay, salamat no. Mao ni pangutana nga atong sawan karon higala nga moingon man mo nga kamuray husto. Naabay mabasa sa Biblia nga kamatuoran ni ana. Gikan ni kang analin. So salamat kayo sa pangutana. Mao ni atong tagaan og pagtagad karon nga gabi. So ano mutubag si Brother John, Brother Joel o ni adayon atong tapuson. Okay, mahitungod ni ana nga akusasyon nga moingon mi nga ingon mo nga kamuray husto ambot kaha og di man ko magtimaan anang gipanulti ni Brother Libby pero wa na mahitabo nga nisulti ko nangangkon mi nga kamera mao'y husto kay ang among gisulti dire mahitungod man sa Biblia pulong sa Ginoo unya ang pulong sa Ginoo kamatuoran man husto gyud na kay kung imong basahon ang Juan 17:17 nagingon nga balaan na sila pinagi sa kamatuoran ang imong pulong mao ang kamatuoran. Kapag ang pulong sa Dios mao imong gisulti gipasabot imposible nga ang pulong sa Dios sayop husto gyud na. Pero niining akusasyon ni Annalyn nga moingon man mo nga kamuray husto wala gyud nahitabo na nga nagpagarbo mi diri sa kahanginan nga kamera mao'y husto. Kay ang among gisulti dire ang among gipasabot ang pulong sa Dios. Kay diha sa pulong sa Dios ang tao makabatog kasiguruhan ug makasiguro siya nga husto siya kung ang pulong sa Dios iyahang gisunod. Pero moingon mo nga nag-ingon mi nga kamera mo'y husto aw kana manghunaw gyud ko ana kay wa gyud ko nagmidire nagpagarbo nga kameray husto. Ang amo diring kanunay gipasabot mahitungod sa pulong sa Ginoo, mahitungod sa kaluwasan. Kay ngano man ang husto o ang kamatuoran ang pulong man sa Ginoo. Balaan na sila pinaagi sa kamatuoran ang imong pulong mao ang kamatuoran. Busa mahitungod niya ng accusation nga nag-ingon mi nga kamiray husto wala gyud na mahitabo nga amo nang gisulti nga kamiray husto. Kay kung kamera mao'y husto para namo wa na kinahanglan na nga musulti pamis kamatuoran diha sa inyo kay kamuraman mao'y husto. Kameraman mo'y husto. Wa na mo'y labot ana kay kameraman mo'y husto. Wa na mo'y labot diha kay kameraman.
Unya, unsa pa may kapuslanan nga magwali mis sa pulong sa Ginoo, magwali mis maayong balita nga kami raman maoy husto. Unya, kay kami raman maoy husto, inyong nang dawaton o dili ang pulong sa Ginoo, magpabilin gid mo nga dili na husto kay kami raman ang husto. So Sister Annalyn, mas maayo siguro nga wad-o ni muna sa imong huna-huna kapag ang tao mudawat sa pulong sa Ginoo, husto gina, ha? Naa na siya sa kamatuoran kay ang pulong sa Dios mauman ang kamatuoran. Sumala sa Juan 17:17. Well, di ko magsultig daghan may tungod aning punto, ha? Tungod kay di anas Pastor Joel Tirana, di anas Brother Libby. So mas maayo siguro nga kanana ang padayunan panilila ni Pastor Tirana og ni Brother Libby, pero ni pa ko'y basahon usa, no, nga kuan dire kanana ang text lang atong i-insert ani. Maayong pagpaminaw diin nila ni Mr. and Mrs. Michael Ulahi og sa mga Argawanon family karon na adya sa Don Pedro nga naminaw gyud sa ato nga programa. Unya, maayong hapon diha sa taga Hagubhob, Panugnawan, Midilin nila ni Sister Norma Abing Pinuti, mama ni Brad Ninyo og ni Inday Lourdes Tunyakaw og ni Sister Saling Tunyakaw og ni Brad Noel Ostea. Gikan ni sa kang friendly pastor Pastor Hill Idoloverio. Unya niya patay bason, good evening na usab niyong tanan karon diha sa stasyon ug tanang nagsunod ning maong programa nga naghatag og kaayag sa kamatuoran. Gikan ni kang Ninong Duming Bunukan. Okay, Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. So atong ihatag ang panahon ni Brother Joel, siguro na itong basahon niya diha sa screen mga higala. Oh. Okay no, salamat Brother Libby no. Ya, diya karon sa tong screen nakig-uban nato karon sila si Mercy Cabaluna. Ang iyahang message mayong good evening from Manga SDA Church. Niya diya sab si Cirilia More. Diya sab ang iyahang message mayong gabi sa tanan diha DYCM watching here at Yate Liluan through FB Live, no? Okay na, diya sab si Barrel Tumakas. Good evening to all hearers and viewers. May God bless us all. Always regard to my parents, Mamang Veronica, Papang Rogelio Tumakas, relatives and friends. Thank you and more power to your program. Okay, salamat Brother Will no. Nya ato ning tanawon diri ang mga nag-view sab kauban nato kaning wala maghatag og message, no? Diya nakiguban nato ron sila si Engineer D. Catayas, SD Adventist from Ambahaw, Sister Aida sa Placer, Luzinke Villosinio Figueroa. Diya sab si Ritisa Mort, Regina Palabrica, Cirilia Mori, Marvy Vernisto, Eduardo Mendoca, Darin Joy Bitos. Sa pagkakaroon mo pa niya itong nakita din sa itong screen nga nag-view sa ito nga programa, niya mapadayon ta sa unahan. Sa ganito'y pangutana nga atong pagkatagdon karon Brother Libby? Okay, ang pangutana ingon din nga moingon man mo nga kamuray husto na abay mabasa sa Biblia nga kamatuoran ana. Gikan ni kang Annalyn. Okay no, salamat kay Brother Libby no. Salamat sab sa nagpaabot dinhi sa mahugtag pangutana o reaksyon baka niya nga naghisgot mahitungod nga naghisgot mahitungod sa kita kuno nagingon nga kita ray husto. O niya aduna ba kuno tay mabasa ana dinhi. Kami mga higala dili gud mi mo ingon nga kami husto. Ang atong gihisgutan dinhi ang Biblia maoy husto, mao say giya nato. Kay mao man gitawag og standard basis kon muhaon ba ang atong pagkinabuhi dinhi sa Biblia. Kay ang Biblia mga higala matawag man gud ni natog manual og maghisgotag manual mga higala doon na tay gitawag og kanana ang sumbanan.
Kay pananglitan bitaw magpalitag bag-ong cellphone kay kining cellphone mao gini rampant kay stong panahonan karon daghan man kay ni. Kung magisgot tag cellphone nga latest kayo, di ta kahibalo mo gamit kanang pinaka-latest gyud. So unsa may atong buhaton? Ang atong unang buhaton mo tan-aw tas manual aron mainsakto ang atong gibuhat. Kay basig pataka tag pindot diha imbis ang atong pindoton reply to ata nagpindot sa delete message. Mao na nga kinahanglan tag manual. Sa unsang pagkaagi ang manual sa itong kinabuhi nga muhao man ni nato ang atong pagkinabuhi. Ang manual sa itong kinabuhi kung mga lagad ta sa Ginoo maghisgot tag manual may tungod sa kaluwasan wa nay laing libro. Mao ni ang gitawag natog Biblia. O kung sa laing nga pagka pinulungan kining gitawag natog pulong sa Dios. Mao ni manual nato. Ato kuno suwayan mga higala maghisgot tag kamatuoran or maghisgot tag manual. Kay kung mingon tag manual para sa kaluwasan maghisgot gyud tag kamatuoran nga maghatod nato sa kaluwasan. Ato sa kunong isuway sa pagbasa dinhi sa ikaduhang Timoteo kay maghisgot man gyud tag manual ani ron. So atong lion ni ang ikaduhang Timoteo. Atong tan-awon gyud ni 3:15. Maghisgot tag manual ha ato ning tan-awon ha. Ikaduhang Timoteo 3:15 naghisgot din niyo. Og nga sukad sa imong pagkabata, ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan nga makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Hesus. Maghisgot gini tag kaluwasan maghala, maghisgot tag manual agi gyud sa Biblia di gid kay moingon ta ditso nga kami ang sakto. Okay, ug ang atong kaugalingon ingnon natong sakto unya ilandi nato sa Biblia unya ang Biblia di ay naghisgot og usa ka butang nga angay natong subayon unya wa day ta muhaom igo lang tas pag-angkon nga sakto ta. Pero sa tinuod dili di ay. Unsa pay gipadayonan sunahan? To maghisgot ta og manual. Ato magin agios manual. Naghisgot ang desise ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios og may kapuslanan alang sa pagpanudlo. So maghisgot dayta og insakto tinuod tudloan dayta kay haron mainsakto ta kay naman tay standard basis. Ug may tag standard dili ang standard mo atong usbon kundi kita mo'y musab aron mo fit ta sa standard. Kaya standard magpabilin gid siyang standard bisag unsa pay mahitabo. Unsa pa maghisgotan sunahan? Pagpanudlo, pagpamadlong, pagpanulid, pagmatuto sa pagkamatarong. So mao ni giklaro. Unya unsa man ni siya? Kung atong basahon ang gisulti na ni Brother John ganinang Juan 17:17, mao ning mga kamatuoran nga pulong sa Dios. Unya kini ra bang mga kamatuoran nga mga pulong sa Dios madtud pa sa Juan 8:32 naghisgot dinhi og kamo mahibalo sa kamatuoran og ang kamatuoran maghatag kaninyog kagawasan. Sumao ni tinuod kining muhatag og kagawasan. Unsa man kagawasan pananglitan? Pananglitan mga higala og mga igsoon naghisgot ang Dios mahitungod sa insaktong pagpahulay, insaktong napulo kasugo sa Dios. Unsa man nga kagawasan atong maangkon dinha. Sa adlaw sa katapusan atong maangkon kinabuhing dayon pero nagsupak ta sa kamatuoran nga gisgutan sa balang kasulatan sama pananglitan sa tinod nga nagpapahulay unya naglapas-lapas ko awa ko'y kagawasan sa adlaw sa katapusan kay ang gisaad sa Dios niadtong taong mga supakiro kalayo sa impierno mao ang kalaglagan. So way kagawasan sa adlaw sa katapusan pero nagtuman ta sa pulong sa Dios ug sa kabubuton sa Dios dunay kagawasan. Kay nga naman gisaad na din hidano sa Juan 8:32 og kamo mahibalo sa kamatuoran. O nagbasahon natong Juan 17:17, ang kamaturan maong pulong sa Dios. O niya ipabalaan pa gid ba dito. O niya nagpadayon sa 32 og ang kamatuoran magahatag kaninyo kagawasan. So gawas nun dayta kung nagbasa ta sa pulong sa Dios og mahibaw-an natong kamatuoran. Pero wa ta kay balos kamatuoran, disgrasya gid ta sa adlaw sa katapusan mga higala. So dining bahina adi kay nako tas-on ang ako ang explanation mahitungod dinhi sa kamatuoran. Ang ako ra kasulti, dili ang tao may insakto kundi ang pulong sa Dios may insakto. Ang bugtong lang paagi nga himuon sa tao mao ang pagpahaom sa iyang binuhatan
nganha sa pulong sa Dios. Dili ang pulong sa Dios atong pahaumon sa atong kaugalingon. Kay ang pulong sa Dios mao ni ang standarte or basihanan sa tanan nato nga panggimbuhaton or ingon man sa atong panglihok-lihok kung nauyon ba sa kabubuton diha sa atong buhi nga Dios. So, sa di pa nako ihatag ang dugang panahon kang Brother Libby mga higala, ato sa padayon nagbasa dinhi ang atong mga viewers karon, no? Diya karon si Ronilo Marian Elostrisimo. Ang iyang message, maayong gabi niyo diha mga igsoon og sa mga naminaw. Maayong gabi sab kanimo diha igsoon, no? O niya atong i-try diri sa pagtan-aw gihapo balik sa ato mga nag-view nga wala maghatag og mensahe. Diya karon sila si Ma'am Pretty May Simons, niya diya sab si Rosalie Tomabini sa Nazaret, diya sab si Ronilo Ilustrisimo, Ruel Abiner, Kyle May Pagubo, Premier Jimenez, Sister Rose Balag. May gabi nimo diha Sister Rose sa Dakit, no? Niya lipay kay may ganiha nga nakauban ka namo sa pagsimba diha sa Kabangkalan, kauban sa makaigsuonan nato diha. Diya sab si Regina Palabrica, Cirilia Mori, Marvy Vernesto. Niya sa pagkaron mao pa niya nakita dinhi. So akong ihatag ang dugang panahon kang Brother Libby. Okay, dikan salamat Brother Joel. Ato ning basahon usa ang mensahe. Mayong gabi mga brad, angay gani ming magpasalamat kaninyo kay pinaagi sa inyo daghan ang mga kalag nga inyong gitabangan, pinaagi sa inyong pagtudlo sa mensahis Ginoo. Mary Jane de Aini from Anunang Norte, salamat kaayo sa inyo brad. So salamat kay Esther Mary Jane, no? Sa imo makanunayon sa dumahigugmaon nga pagpatalingog sa pulong si Ginoo. So nindot ka ni unta makahibalag ta niya magtuon-tuon ta sa balaan na kasulatan. Og niya di pa itong basahon. Mayong gabi mao gihapon. Karing isa nindot paunta gani brad mahimo punan og 30 minutes ang inyong pagwali nindot kayong paminawon ang pulong sa Ginoo. So thank you kayo Sister Mary Jane. Nasa gikan kang Brother Nimi Hilig. Mayong gabi ninyo pare John, pare Liv, pare Nimi ni. Og husto iyang gipangita sa mga SDA, dili jud na siya mahigawad sa mga SDA. Daghan kayong husto na padyod pakapin ana padyod daghang perpekto pare Nimi ni. Okay, may gabi nimo dia parino dia sa Nailon. Okay, moadto ta mahigala sa paghatag og dugang tubag sa pangutana nga gipadangat dito sa atong tulumanon manghinaota nga ato kini masabta, no? Ang pangutana nga gipadangat diri naghiskot siya nga moingon man mo nga kamuray husto. Naabay mabasa sa Biblia nga kamaturan analini. So tinuod kami higala mga SDM mga Seventh-day Adventist no? So dili sad mi mo sulti ninyo nga kami ang husto. Pero nga mo lang paminawa lang ninyo og suway. Aniya kung gusto jud mo pag request mo og Bible study higala gikan namo o sa mga Adventista nga duol ninyo og ang gitudlo ninyo sukwahi ba diha sa balaang kasulatan. So dili kami ang musulti ana kay murag lain man sad nga kanabang magdahig kasi mong kaugalingon nga mingon ka ako gwapo kay ko. Yang uban kay di man gwapuhan. O di kuan kay na kanang mudahig tas to kaugalingon karbo kay na mga higala. Atong himuon nga tugutan nato ang uban mo'y musulti para nimo. Dili kay ikaw ang musulti sa imong kaugalingon. Okay karon niala atong basahon nga mga gisulti dili gikan namo. Matod pa sa usa ka reply sa Pope mga higala. Pope niya sa Catholic Church. Iyan ang gipatik sa The Catholic Extension Magazine 180 Wawa Avenue, Chicago, Illinois, under the blessings of Pope Pius 11.
Muni atong mabasa higala sa ika-third nga paragraph sa iyang sulat. Okay, mo ni. Gisay na ni sa usa ka editor nga si Peter R. Trimmer. Mo ni mabasa na to. Paminawin niya ako basahon niya. Ika-third paragraph ni sa maong sulat. Ingon din nga, we also say that of all the Protestants, magisgot kay kag Protestants, mga religion kini nga Kristiyano nga dili Roman Catholic Church, gitawag nag Christian kana born again, kana Seventh-day Adventist, Baptist, or uban pang mga religion nga dili Catholic, gitawag nag grupo sa mga Protestante. So daghan lain-lain no, lain-lain nga pundok, pero dili siya Katoliko, so gitawag Protestante. Atong tanawon ang sulat sa Pope. We also say that of all the Protestants, the Seventh-day Adventists are the only group that reason correctly and are consistent with their teachings. It is always somewhat laughable to say the Protestant churches in pulpit and legislature demand the observance of Sunday, of which there is nothing in the Bible. Muna pahayag niya, ini, with this wishes, Father Peter R. Trimmer, mauni atong mabasa mahigala. Ato ni hubaron, matod pas maong sulat, among isulti sa tanan nga mga Protestante, kay of all the Protestants, sa tanan nga mga Protestante, ato pag yung pamabuan, sa tanan nga Kristohanon nga dili Romano Katoliko. Sunod, ingon din nga, ang Seventh-day Adventist, maulamang ang nag-inusarang grupo. Ilan matod ha? Maulamang ang nag-inusarang grupo nga naghatag og eksakto og nagakaigo nga rason og pagtulunan. Tiyo mo na, dili na amo ha, gibasa ang sulat ni sa Pope. Ego din nga, the Seventh-day Adventists are the only group that reason correctly and are consistent with their teaching. Pagkatinaw ng pagkasultiha, ang Pope na mismo nagsulti nga, ingon ni nga, ang Seventh-day Adventists are the only group, kadaghan mga grupong Protestante, kanilaing mga ngalan, pero sa tanan nga mga Protestante, gipahayag sa Pope nga ang Seventh-day Adventist, ang SDA, are the only group, mao lamang nga grupo mga higala nga naghatag rason insakto or insaktong rason og nagakaigo nga mga pagtulunan. Teaching so gibutan ni nagpasabot nga nagsulti siya nga sa tanang gitudlo sa mga Seventh-day Adventist, ingon siya nga correct yun, eksakto, nagakaigo yun nga mahatag sila rason. Muna higala nga doon na tayo programa din naman gani programa sa mga television ng Seventh-day Adventist, kaya naman tayo network pod kanang Hope Channel higala. So kanang Hope Channel makita nimo sa GSAT, kung natay GSAT di astong panimalay, tanawa na ang Hope Channel higala. Channel na sa Seventh-day Adventist, no? Ga-broadcast na 24 hours na siya. 24/7 na siya. Ga-broadcast. Kalalae mga program diha. Naay mga Hope Radio ang Seventh-day Adventist. Gawa sa Hope Radio, nagpalit pag yung mga oras sa ubang mga radio station sama ani higala. Nagpalit ang mga oras ini sa tuyo og tumong nga mapasabot gayod ang pagtulunan nga naas Biblia mga higala. Munang ato din pagtulunan based on the Bible higala. Nagsukad yun sa Biblia. Kunya kini, among giingon nga murag dili man sad maayong kami mo'y mudayeg sa among kaugalingon, ang Pope na mismo nagsulti may tungod sa Seventh-day Adventist nga sa tanang mga Protestante daw ang the only grupo lang sa mga Protestante ang Seventh-day Adventist maoy naghatag og rason nga insakto og nagakaigo gyud ang ilang mga pagtulunan. So ato pa igo, insakto gyud ba?
takdo gyud ang ilang pagtulunan. Kanya ingon sunahan, it is always somewhat laughable kanunay kunong nahimong katawanan ang mga protestanteng simbahan katong dili mga Seventh-day Adventist. Mubarog sila sa mga pulpito o niya mo demanda nga atong bantayan ang Sunday, ni demanda observance of Sunday, nga mo demanda sila, musugo sila nga atong bantayan ang Domingo, of which there is nothing in the Bible nga wa gyud tay mabasa di sa Biblia. Mismo ang Pope ning angkon nga way mabasa sa Biblia nga Domingo ang bantayan nga adlaw nga pahulay. Pero matingala man ta nga naay mga Catholic defender nga mo barog-barog mo pamatod gan Domingo igpapahulay. Labaw pa nos Pope. Ang Pope na mismo naghatag din nga pamahayag, of which there is nothing in the Bible higala dili gid makaplagas Biblia nga nagsugo ang Ginoo nga Domingo adlaw igpapahulay. Munang ila papuwa na nis mga Catholic defender uban mingon nga pamatud-an na mo nga ang Domingo adlaw sa pagsimba igpapahulay ilal na, pero ang Pope wa mo yun ana. Ay pag magdebate sila ang Pope, ang ilang leader kay ilang leader ingon wa day mabasa ni sila nay mabasa ingon mabasa debatihan na yung Pope, no? So atong nabasa diri higala nga ang Seventh-day Adventist maulang ang grupo nga naghatag insaktong rason o ni eksaktong katarungan, eksakto ang tanan nilang pagtulunan, nahimong katawanan ang ubang mga protestante nga mubarog sila sa mga pulpito o sa bisan diin nga lugar. Ilang sugo ng mga tao bantayan natong Domingo nga di gyud mabasa sa Biblia. O niya imo ni pasulti mingon sila nga ang Biblia lamang mao ang bises sa atong mga doktrina. Biblia lang kuno basihanan. The Bible and the Bible only maoy bises sa mga doktrina, pero nagbantay sa Domingo nga wala diha sa Biblia higala. So gipayag lang insakto, dugangan pa gid nato. Doon na pa ba'y nagpahayag mga higala? Niya atong tanahon sa usa ka gitawag og Catholic Universe Bulletin sa August 14, 1942 sa page 4. Dili niya po ni amo ha, basahon. Atol ning gipangkutlo gikan sa basahon sa Catholic. The Catholic Universe Bulletin. Gula niya tong August 14, 1942 sa page 4. Mao ni atong mabasa. Gaingon diri nga the Protestant claiming the Bible to be the only guide of faith has no warrant for observing Sunday. In this matter, the Seventh-day Adventist is the only consistent Protestant. Di na po, lain na po ning pagpamatuod sa Catholic Universe Bulletin. Ako ning hubaron, ang mga Protestante nag-angkon nga ang Biblia lamang mao ang giya sa atong pagtuo. Apan ang Biblia wa gyud magtugot kanila sa pagbantay sa adlawng Domingo. Nagpasabot nagbutbuot lang di og manang kalakiha. Wa man sila tugutis Biblia. Mahimo no ng katawanan kay ang Biblia kuno maoy the only guide sa atong pagtuo, the only guide sa atong pagtuo. Kung ang Biblia maoy the only guide sa atong pagtuo, ngano nga nagbantay man tas Domingo nga wa man magsugong Ginoo nga Domingo ang atong adlaw nga pahulay? So motong giingon kaniya sa sulat nga nahimong katawanan. Kanya ingon sunahan, niining mga butanga ang Seventh-day Adventist mao lamang ang mga Protestant, mao lamang ang Protestante naghatag og eksakto og nagakaigo nga rason. Klaro na nga pagpamatud higala. Dili na amo muna nga kita sa atong kaugalingon, dili ta magdaigdaig sa atong kaugalingon. Atong tanawon ang uban tugutan nato ang uban mosulti. Karon asa may sayop sa teaching sa Seventh-day Adventist. Sa napulo kasugo nagtudlo ang Seventh-day Adventist na naabanas Biblia. Nabay basta na sa Biblia kay ang Seventh-day Adventist nagtudlo man higala. Nagtudlo nga ang Biblia lamang mao ang giyas pagtuo
O samas giingon sa protestante nga ang Biblia lamang mao ang giya sa atong pagtug, the basis of all doctrine, mga higala. Mao sa di pagtug sa Seventh-day Adventist. Pero ang reaction sa Pope, ang ubang protestante nahimos lang katawanan kay mosulti man sila. Ang Biblia maoy basihanan sa tanang doktrina, basihanan sa pagto, pero nagbantay Domingo nga wa isugo Dios Biblia. Ang Seventh-day Adventist nagbantay Sabado nga naman kay gisugo Dios Biblia. Nagbantay, nagtudlo sa pagtuman sa napulo kasugo nga naman kay ipatuman mas Ginoo dihas bala ang kasulatan. Nagbungkag ba si Kristo sa sugo pag anhin niya ning kalibutan? No? Wala. Mismo si Ginusos nagpahayag sa higala sa Mateo Kapitulo 5 versikulo 17. Unsa may gisulti ni Ginusos? Gaingon siya, ayaw kamo paghuna-huna. So sulti ni Ginusos alang ni adtong mga taong naghuna-huna nga gibungkag na ni Kristo, gipahunong na ang mga sugo. So naghuna-huna ta ana mo na gitudlo sa ato ni ang tubag ni Kristo para nato. Unsa may gisulti ni Ginusos? Sa Mateo 5:17 naingon siya, ayaw kamo paghuna-huna nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan. O sa mga propeta, ako mianhi dili sa pagbungkag kundili sa pagtuman ni ini. So wa bungkaga ni Kristo mahigala. Wa bungkaga ni Kristo. Pero ang uban ko sabi, wa na ang sugo mga higala. Wa na ang sugo. So kita nagtudlo ta nga wa bungkaga ang napulo kasugo. Nga naman, kay mao man sa gisulti ni Kristo. So based on the Bible higala, wa bungkaga ni Kristo, so kami po nagtudlo mi nga wala bungkaga, tumano na. Nga naman, iyong pagan 18, gayon siya din hinga, sa pagkatinuod, sultihan ko kamo, nga samtang magalungtad pa ang langit o ang yuta, walay sayluan sa kasuguan. So samtang naapa daw ang langit o yuta, walay sayluan mga higalas kasuguan. So nagpasabot nga simbol ginang napuo. Dili pwedeng nga dunay usa atong tangtangon, dili pwedeng duha atong ibanon. So ang tanan gid ipatuman. Kay mismo si Santiago misuportar ni ana kanang paingon ni Kristo nga way sayluan sa kasuguan bisag usa ka kulit sa katulpok samtang nga palangit og yuta. Gidasunan ni Santiago sa Santiago 2:10 ingon siya din hinga sa atong basa, ang nagabantay sa kanatibukan sa kasuguan apan naglapas siya usa ka bahin ini nahimo siyang malapason sa tanan niini. So usa day lapason nato sa sugo, nahimutang malapason sa tanan niini. So delikado kay na. O niya mingunta nga, niya, napo, di na kasugo ba? O, napulo kasugo, lapasan naman ako sa. Kay antin minus 1, para sa Biblia, nga atong nabasa, equal 0. Beato ko nung i-clarify ni Og, kining pagkasot sa Santiago 2:10. Okay, kini si Brother Levi Clavis. Magpasalamat kaninyong tanan sa inyong pagsunod kanunay sa ato nga YouTube channel sa kini ang maayong balita og Jesus is our hope. Palihog, i-subscribe ninyo, share ninyo, like, comments. Thank you kayo. Ang Diyos magpanalangin kanatong tanan.